Auzamis City ug Misamis Occidental ug sa tanan magtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta may adlaw? Ako si Daisy Humatikson. This is Auzamis Today. Sa ito ang mga headlines. Kuratong balilinggang leader Manning Francisco, asawa ug anak, guilty sa mga kakasong giatubang, gisilutan sa tibuok kinabuhi nga pagkabilanggo. Barangay Captain Vergara sa Litapan, gisuspinde tungod sa mga aligasyon sa pag-abuso sa gahom. Sa special report, paspas nga pagpangandam og aksyon sa Asinso Osamis Administration sa panahon sa mga kalamidad. Resulta sa investigasyon sa wala sa panahon nga pagtaliwan ni Kapitan Ruel Paran gipagawas na sa PNP Osamis. Dakbayan sa Osamis na mintinar ang kalinaw o kahusay base sa gipagawas nga accomplishment report sa kapulisan. National Commission on Indigenous Peoples ilalom na sa pagdumala sa Office of the President. Pamilya nga igora sa adlaw-adlaw nga gastuhon ang kita natabangan sa kapin sa 108,000 nga hospital bill sa pagpaopera sa ilang anak. Ani ang mga detalye sa Auzamis Today. Kuratong baleling gang leader Manning Francisco, asawa ug anak, guilty sa mga kasong giatubang gisilutan sa tibuok kinabuhi nga pagkabilanggo. May report si Bernard Cazon. Gihukman ni Regional Trial Court RTC 10th Judicial Region Branch 15 Osamis City Presiding Judge Honorable Grace L. Yulo nga guilty o sad-an sa duha ka mga kasong gipasaka bato kanila. Sila si Manuelito Istumata alias Manning Lapad Francisco, former Osamis City Councilor Rizalina Piki Francisco o ang ilang anak nga si John Omboy Osamis Francisco. Silang tulo ang gisilutan ni Judge Yulo sa silot nga reklusyon perpetua o life sentence. Ang tulo na pamatud-an sa husgado nga sad-an sa kasong paglapas sa Republic Act 9516 ang balaod nga nagpahamtang og bugat nga silot niadtong naggama, nagtipig og namaligya og mga pabuto nga may silot nga reklusyon perpetua o pagkabilanggo sa tibuok kinabuhi. Samtang guilty usab silang tulo sa mga kasong ilang giatubang sa sala ni Judge Yulo kabahin sa paglapas nga usab sa Republic Act 10591 or the Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Diin sila ang gisilutan sa huwes nga mabilanggo sulod sa 6 ka tuig ug 1 ka adlaw hangtod sa 9 ka tuig. Kahinumduman nga niadtong tuig 2018 ang mga lider sa gang nga sila si Manuelito Istumata Francisco alias Lapad or Manning, Rizalina Francisco ug June Osamis Francisco nadakpan sa Police Regional Office 1 didto sa La Union. Pinaagi sa warrant of arrest. Sumala pa sa pamahayag ni kanhi Police Chief Inspector Juby Espinido ang hipi sa dakbayan sa Osamis. Nasikop usab ang asawa ni Francisco nga si Rizalina kinsa iyahan ni kanhi Osamis City Mayor Rinaldo Parohinog Sr. ug ang ilang anak nga si Umboy pagkatapos giingon nga nagtago-tago didto sa La Union human mapatay ang 16 ka mga babay ug lalaki nga naglakip ni Mayor Aldong Parohinog. Yang asawa nga si Susan, Board Member Octavio Abio Parohinog, igsuon nga babay nga si Muna ug uban pa sa gipahigayon nga raid sa kapulisan sa panamalay sa mayor sa hiniusang puwersa sa mga operatiba nga gipanguluhan ni Police Colonel Espinido ug Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG. Alang sa Osamis Today, ako si Bernard Dixon.